Kabalo ka, ang ato ang mga inahan, daghang higayon nga muhilak na sila pero wa ta kabalo. Muhilak na sila pag feeling nila ginabastos na nato sila. Pag magsukol-sukol ta, pag magbundak-bundak ta, o pag mutaas tagtingog sa ilaha. Kay paminaw nila, wala sila'y kwintang inahan. Muhilak sila pag naatay pangayoon nga di nila mahatag. Kay sakit kaayo na sa ilahang sarili, na ay gusto pangayoon ng ilahang mga anak pero di nila mahatag. Muhilak na sila pero wa ta kabalo kay ginasikreto lang nila. Maombisan kanusa, di jud mabayaran og kwarta ang tanang sakripisyo sa inahan. You and I, we're like fireworks and symphonies. Ayaw itugot na baguhon sa kwarta ang imuhang kinaiya. Kay ang kwarta lumalabay ra. Maong ikaw, kung nagkaarang-arang na ang imuhang kahimtang karon, pagpabilin nga maayong tao para sa uban. Ayaw padala sa kwarta, kay ang kwarta, pwede na siya maabot, pwede sad na siya mawala. Wala ta kabalo nga, karon, dato pa ka, pagkaugma, pobre na ka. Pero kanang imuhang pagkamaayong tao, magpabilin na sa ilaha, bisan pa man, ug na afay kwarta, wala. You